Usa ka katabang ang gipapriso siyang amo human giingong gikuha ang alahas niini. Sayra nato ang detalye sa report live ni Femari Dumabok. Fem. Yes lang, depensa sa katabang nga nagtuo siya nga way bili ang mga alahas ngayon nakitaan gingong diha sa sud sa lawak ni nagpasad kini sa lawak nga iyahang gilimpyuhan. Iyang gikuha, gisulob, igamit. Atol siyang pagpahulag way nga yara pong gipost diha sa iyang social media account. Kining 11 ka mga alahas sama sa kwintas, bracelet, parisan sa mga earrings o grilo ang na-recover sa Talisay City Police. Mao kini ang mga alahas nga giingong gikuha ni Maricel Digamo, 35 anyos nga taga-lungsod sa Argao. Si Digamo misud isip katabang sa usa ka panimay sa barangay San Isidro, Dakbayan sa Talisay. Netong Hulyo sa miaging tuig. O gahapon lang kini nasita sa iyang amo kabahin sa nahanaw nga mga alahas. Mato sa Talisay City Police nga giingong gipadamgo ang biktima sa namatay niyang inahan sa pagsusi sa iyang jewelry box. Gingong didto na niya kini masayre nga may nahanaw na diayng mga alahas. Sa pagsusi sa biktima diha na nila masayre nga ang nahanaw nga mga alahas anaa di ay sa posisyon sa ilang katabang tungod sa mga hulagway niini nga gipost sa social media. Gibanabanang musumada sa 200,000 pesos ang kantidad sa mga alahas nga nahanaw. Bali ang mamagit ang tagiya ng mga kuan nga buta niya ang siya kuan lagi nga kanang na murag ipadamgo ba nga ang iyang mga buta ipatan-aw. So mo tayo gitan-aw nya pagtan-aw niya nakita niya nga kulang na. Gipasabot ni Digamo nga wa siya'y intensyon nga mangawat. Apan iyang giangkon nga sa bata pa siya, ganahan na siya og mga fashion jewelries. Kana sila good na sila negosyo sa una yang mami sa buhi pato na bitaw mga alas mga passion ra ba kana di gidingon nga tinuod gud nga na may turo pud ko og kun gid ko limpyo na ko kay daghan man kay katag-katag ra sa ilang kwarto ako gisuot ra gid na gadahom ra jud ko nga wala ra gid siguro ni kay makita mga friend may mag-post ko. Naghilak ang suspetsado nga nangayo og pasaylo sa biktima. Pasaylo lang tabang kay ako man pong gibuhat ang iyang ingon nga mauli lang ko no. Nauli man gyud namo. Di. Ako nga siyang ingnan gahapon, ma'am, wala dyan ko gadahom nga mahalon day ng mga kuana kay kiniintaw na nga, wala ta ka switog. Kay ingon pa lang siguro nga, intention ginako nga ipamaligyag. Dugay na gusto na ako. Matod sa biktima nga may alahas pa nga mukantidad og kapin sa 50,000 pesos nga gipangita hangtod pa karon. Dapat nangutana siya unsa ni. Pero ang pinakakuang yun og katabang ka ay gipangilabot. Ay gipangilabot butang mamahalon or dili ay panghilabot. Laan mato ni Abelio nga desidido ang pamilya sa biktima nga mopasaka og kasong qualified theft batok sa dinakpan. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.